Kumustahon ta karon ang latest situation sa nagpadayong piniliay sa Dakbayan. Sa Lapu-Lapu, makauban nato live gikan sa Lapu-Lapu City si Luan May Rondina. May? Generally peaceful ang piniliay karong adlaw dinhi sa Lapu-Lapu City. Matod sa Lapu-Lapu City Police, wala sila'y nadawat nga unsa mang mga taho sa kagubot sa naglain-laing dapit sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala usab sila'y nadawat nga mga reklamo kabahin sa vote buying ang ilang mga kontrabisides. Samtang sa mga voting centers sa Lapu-Lapu City, tulo ka mga automated counting machines o GPM ang gikinahanglang ilitan human kini napalya. Kini naglakip sa usa ka ATM sa Babang National High School, Taliba Elementary School ug sa Barrio Elementary School. Hinuon na padala na kini og mga bagong ATM sa Comelec Lapu-Lapu City aron makapadayon ang mga botante sa ilang pagboto. Ang Comelec Lapu-Lapu City aduna may 42 ka mga contingency ATM. Samtang sinayusab ang movement sa pagbutang sa pipila ka mga polling center sama sa Tan Elementary School, Paho Elementary School, aron sa nakinatong paper jam. Noon, human matrapuhi ang ATM, nakapahuway ang mga machines, pipila kayo kung sumisigil. Yung mga orasa, iandam na ang City Hall, ipahigayon karong gabi ang handbake. Higpinusap ang seguridad na gipatuman karon sa palibot sa Lapu-Lapu. Ug mao na ang latest gikan din sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Balik kanimo, sir. Daghang salamat, Luan May Rondina.